agsagana ka Miriam, tay pasyar kay di balay. Kaya nakakano amam mo ni nanang kaw. Ala, nakababain samot na to. Pagbainam kumangay mo, nagsingpo ni nanang kaw. Naparabor pa'y. Saan nga strict na? Saan? Nung natulnog ka kang kuwanak, nasingpo day jay. Kababain. Retired teacher ni nanang mo. Idinto ta siya. Kat sa anak-anak kalpas, iti panagadal ko. Apay ni nanang ko pakyasawaam, kaya siya mahit. Agpada tamo, ngawan na ilepas niya. Ay, sabagay matkit di ah. Sige nga raw, kaano ti ipapanta. Intong bigatin Nanang, iso ni Miriam, nubiyak. Ay, Miriam, iso ni nanang kaw. Agmano ak nana. Si kagayam ti bagbagat anak ko nobya na. Napintas ni Miriam, saan ka dinanang? Wambay, napintas. Awan serbiti kinapintas. Nunalas mo't ugali na. Isasapay ko matanasing put tinubya manak ko. Uwain, may pasigurado day, takadakayaw. Talaga nasing po ni Miriam? Nala, ingka nga rod mangisaganan ni titaraon nataw, tamangan tayaw. Amangan numabisin tinubya maun. Uy, nanang! Nataw, may kaman! Bagkataman day to, dadyak kabala na bagkatan! Nanang! Nasingpet gayam at talaga ni nato anubyo. Taamin apang ibaunan ni nanang nakankwana kat agtong palagagos. Adda nga minyak malipatan nga imbaga day di apong ko abakat kanyak. Pilyak to kano tay nasingpet apaki asawaak. Kat ti may sa kano apagilasinan ang nasingpet ti lalaki. Kat no natulnog kan narespeto iti dadakkel na. Kat day dati makitkitak-itakin ni nato. Natulnog kin ni nanang na. Iso apanag ko na. Ison ti talaga pakiasawaa. Tanasingpet lakit din ni nato. Anyat plano mitangay tadan nobyam nato. Anya kumangay, nanang? Na, apay awan plano mamangi kasariti nobyam. Kwa? Ikasar mo natan eh. Kanayon matanti pa nagkuyog yaw. Kasaray maturog pa yan dito'y balay. Ikasar maun sakbay ngagsikog. Ay, kida kayo man. Wan, ikasar maun basta yayatem laki di ah. Ay, wan. Ni Miriam ti first kan last love ko, nanang. Sige nga raw. Ibagam to'y tinobyam ta dumanon tayo ni Timabi eh. Miriam, agkasarta ka nang kunan ni nanang kaw. Ha? Kuna ni nanang kunam? Ay kwa. Kaya ko asawain, napagsaritaan mi kan ni nanang, ti maipapan iti dayta. Kaya na mga kasartan. Ha? Anya ngay, may kang kasartaan. Sige na to. Sikati makam mo. Awan sapay met urnong ni nataw aka anak kakabagays. Anyat usarin na mga sawang ay. Siyak gastos manong. Anya! Kasanon numalpas ti kasarda. Anya nga iti ipakan nanto iti pamilya na may trabaho na. Agtinulong danto na nga gasawa sumapol iti pagtrabahuan da. Tanarigat mo, no ni nato lang tagtrabaho. Anyalat ko ang asawanan ngay, no di natulungan namang gadyanak ko. Madia ti kasta. Itatagasawa kayo nato, Miriam. Agtinulong kayo nga rod iti rigat kan ginawa, ha? Saan lani nato tagtrabaho? Miriam, pati si ka, agtrabaho ka, tawang pa'y matrabaho ti anak ko. Kan, awang pa'y mat anak yaw. Gundawayam tagtrabaho, tasan ka pa'y amasikaw. Wen nanang. Darigat mat, no ipabaklay mo amin kanina to ti responsibilidad. Tawang mo ngamin natalgad at trabaho na. Pa-extra lang iti construction. Di naman ngamin nailupas ti kurso na day. Sayang. Ala nataw. Ingkadalusanan tagbali na silid yo kin ni Miriam diti balay. Ijay nalawa silid ti pagturugan yaw, ah. Tapno komportable kayo. Una lang. Ay, nagapuak ijay ilay. Ngamawan na aplayak at trabaho na to. Kastaya. Anya trabaho ti inaplaya, maya. Sales lady ko maang. Ngamawan mat nakitak abakante. Ay, sayang nga rod, ah.
Anya nga ta, no agnegosyo talaangay. Agtarakin tay ti baboy. Adamot tay kulungan ti baboy yu ide. Awan kargana. Sayang dayjay no saan ang mausar. Anya, ay tiramatin ta pagpunan. Adamot tay parwad ta idi nagkasarta. Dayjayin at igatang ta iti buryas ken kanenda. Ay, sos, di kag desisyon na siksika, Miriam. Damagan ta pa'y nga umuna ka ni nanang. Ah? Kat, adan samot kada tatay parwad na idi nagkasarta. Nangidulinam ay ha. Intag ko na ka ni nanang. Anya? Kaya isumot naggastos idi kasarta. Isumot intag ko kang kuha na, adya parwad ta. Ha? Ay, kasjay ay ha. Kati mo ipapaniti pa nagtarakan ta iti bamaw. Damagan tanto pa'y ka ni nanang. Wan, talaga kastamot lang di plano karamidan. Nga mabalin ka day, abagbagam di asawam nataw. Saan nga agpakalay nga kundi desisyon iti dayta, takwartak ti may gatang iti buryas. Wan nanang. Ibagam, tasaan nga ginlalaing. Wan ka day. Siyak, tibos dito'y balay. Iswasyak lang, tag-desisyon iti niya man na maramid dito'y. Wan nanang. Adamot tin nagatang ni nanang aburyas lakay. Nangalaan na ngay. At baboy ni kabagis na. Ginulpinan ti nga pulo buryas. Mayat ah. No mapadakil tadagi jay, ilakotan. Satan tumanin mangala iti sabali aburyas. Ay no, sapay ko mata kaimaan ta ti agnegosyo iti baboy. Kinusan ta baboy dagi jay. Kukwa ni nanang. Anya, kat, tay samot parwad ta iti kasarta ti inggatang nakadagi jay. Wain, ng kwarta na day jay. Baka tasukat ti ginastos na idi nagkasanta. Anya, Oo, mangaming kwarta. Iso ni nanang tinaggastos idi kasarta. Iso nga maawatam ko maday tabakait. sumapol ka kumamot iti pagtrabahuan nato. Takababain ka ni nanang. Awan pa'y maitultulong ta dito'y balay. Iso aming tagasgastos. Di mo pilitan tanak kung agtrabaho no di na kayat, Miriam. Ha? Sika, tirumba nga sumapol iti trabaho na. Tauray saan nga agtrabaho tanak ko. At dalat na pangalan na iti kanin na. Tada ka mang tulong kang kuana. Mala na taw. Ingkag pakanan iti baboy. Ay, una nang. Nulitak Miriam ah. Awang karba nga mamang dagdag ngagtrabaho kaninataw. Tasan na sikatin ang padakkel kang kuana. Tinangisikaw kang nangyanak kang kuana. Sikat agtrabaho no kaya mo. Anan? Jakla impagarup akas tagayam day ta katugangak. Kastamot ten iti asawak. Ay, jakla impagarup amamas boy gayam ni Nato. Nato, agawid taman mo ti iti lugar may. Kailiw kung dananang kantatang ko. Kanaw. Uray inton bigat matlaang Uray makalawas ta kumaijay. Sige nga raw. Pasigurado, akailiw da kamutan na ng kantatang mau. Wen nga rod, nabayag matbasitan ajak nagaw-awid ijay lugar may. Malang raw. Tauray siya kaya kumuti makapasyar man ng iyong lugar yaw. Ang damagan tapay akan ni nanang noon niya makunana. Ha? Pati dayta? Damagam kan kuana? Kawin na. Nariga mo, no basta biyahe talata na dita damagan nga umuna ka ni nanang. No palubusan na taon no saan. Nato, saan tan nga ubing? Nataangan tan. Apay kumaasaan na taapalubusan ngay. Basta damagag pa akan ni nanang. No kaya namut ti makiumay, di may maya managin. Ni Miriam lang kagawid. Di ka sumurot na taw. Tawa nagpakan iti babaw. Ay wala nang. Ay, wang gayam, adda ginatang ko a pantalon kan sa nga dosena abrip mau. Adtoy. Ay, thank you. Thank you nanang. Nadapay shampoo kan sabon mau. Basita na. Sige ta gumatangak nagpailiak. Tay lotion kan bangbang nga ay adapay. Naibos nga ro din nanang. Sige, listam to amin nakasapula mon. Tagatangak nagpailiak, wen. Woman nanang. Ay, apay ngay ngagmay-may sakaan agaway danak ko. Apay asaan mo akad wadi asawam. Busy ka day. Wala nang.
Busy nga ibaon-baon ti inana. Anyat kayat mo asawan. Ay, jakla impagaro pamamas boy gayam din nakiasawaak nanang. Anya, kaslaobing ti asawak apas pasurot iti amin nga ibagati nana. Saan ang makadesisyon nga is-iso? Amin nga aramidan na, masapol ayuman na nga umuna iti inana. Ipakada na amin nga aramidan na. Kurang nala ipakada pati panagkasilyas kas kada panagdigos na. Anya, ay, daytan ti kanayon ko nga bagbagakan kay di anak ko. Asakbay nga aklonam ti lalaki nga agaram kan ka, amumpay ana imbag ti ugalin na. Ay, wen nga rod nanang, aklonag, nagdarasudo sa tanabiit kami paylaan nagamam mo kin ni nato. Ngam nakikalay sa akadagosan kan kuana. Maala, saan mo ko maaguraan di asawa manak ko? Kasaritam iti nasayaan. Ibagam dagiti saan mo akay at ngararamidan na, tabarang denggan na ka anak ko. Una nang, ngamjak pay la agawid ijay balay da katugangak. Agbakasyonak pay laang dito'y lugar tayo. Hello, Nato. Miriam, bakay? Agawid ka kanong ko na ni nanang. At ngamin pagtrabahwa, kanayaw mo mang pakanan ka nagiti baboy ditoy. Iso nga agawid ka kanaon. Ay, kunak no talaga adina kun awagan. No awan ka sa pulan tinam kanyak. Saan ka siguro nga umawag kanyak nato? Pasensya ka na, busy ang agpakpakan ka nagiti baboy. Kay, kano kang hingagaway? Sige, agbiyahe ak inton bigat nato. Tangayawan trabaho, Miriam. Sikati mang sublat iti trabaho ni nato diti balay, Agpakangkay ti baboy. Wen nanang. Agtrabaho nga may ng tanak ko. Insarak ko iti restaurant ti kasinsin ko, kas waiter. Wen ka no nga rod nanang. Hindi ka madanagan. Tatangdanan kang agpakan ka dagiti baboy. Tapno di mo matkunkuna. Ay, saanan nanang? Jak agbirok iti sweldo. Ay na, may mayat nagswildo ka, tanarigat ti may boy-boy. Jak ang mo tilinaon ta panonot mo. Isungawan kastag sigurado, Miriam. Nataw, may kamanganan, tanay ada pa'y trabaho. Una nang. Siya kung tinagloto, ta masapsapak nga agriring. Di mo namnamaan ti sa bala tao, tawan lat amokon. Miriam, mo may kamamanganan. Wen nanang. Insaganak pa'y ngamin ti pagsukatan ni nato. Nakasukat ka matgaya man, lakay. Wan, tanasapa ka nang isagana iti pagsukatan na. Ay, wang gayam nanang. Nagswildo at di kalman. Asino iti pang tidak iti swildaw. Da kaya uno ti asawa. Kusya ka, siya nga rodinam. Ay, mabilang nga raw. Ito, pagplitila na batik ti walik kaon. Nasaya nga rod. Tapno aday gatang ko iti kasapulam na to. Gumatang akto iti sapatos mo tanay. Duwala ang mo di pagsinsinublata masapatos mo. Una nang. Maturog tan bakad, rabein. Nay, niya sangitam ngay. Awan. Sangitam ka, di pa nagirimit ko kaninanang ko itiswil daw. Ay na, maawatam ko mamaday tan, Tano dyan magtong paliti kaya nak? Sigurado nga apaan nak. Kinurisi ka. Apaan na kamay. Kakaiso na di nakapapay. Iso nga baybayam ka din o iso ti mangigamit iswilda. Jak nga minamaw, noan niya akan ka. Asawa nakba, wano gayam. Wano karo ba lang. Maturok ta kay din. Tila pang panunutom, mate. Asawa ka, Miriam. Umay kaki din tagidatan. Maturog ka, siksi ka. Sana ka maturog. Anya dyan pulong danak ko kanyak, Miriam. Nasakit sa kano tinakamaw, tasyak tinangtadan na itiswildo na. Ay natap na ibagakkan kanya. No sana ga po kanyak, sana nakastrict ni nato iti trabaho. Kansyak ti kumatgatang iti kasapulan na.
Iso arumbang lasyak ti pangtadan na iti kwarta na. Ay, no kasta ngarsagid ka launay, nasaysaya at magawid kan. Panawa mong tanakaw, tadyak kaya ti kasta nga ugalaym. Nay. Apay nga impake ka ngayon, Miriam. Apay papanam. Pumanaw ako ni iti dayto abalay. Jakon makaanos ditoy. Ah, Kasla saan mo't lang nga asawa ti pangibilbilangam kanyak nato. apay ngay. No di mo kayat nga agsinatan, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Talumasintan iti pagnaadan ta. Ngam no ninanang mo ti tungtong palam, makaamu ka. Kwa, damagak pa ka ni Nanang. Ano niya makuha? Ay saan? Di mo damagan. Ah, Kasta kakit diyan talaga. Di ka makadesisyon asiksika. Kas kalaubing. Miriam, di ka pumanaw, ah? Di naksina. Basta pumanaw ako. Kat ulita, no kayat nakpay nga asawam, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Baya ma pumanaw, no kasta ti kayat na nataw. Di mo pa kibyangan. Panawam dita, ubay ka ditoy. Nanang. Manon nga daw ti kadam dito'y balay anak ko. Nga maging gaita, awan pa iti asawam. Jakon namnamaan ti panang surot ni nato kanyak nanang. Ay, nagsayang laeng no agsina kayaon. Nabiit kay paila nagkasar, agsina kayaon. Ninatumat ngamin nanang. Di na kamo nga ilaban iti inana. Bagbagay na lang ang paiso tinagan na nato. Tanatul nung unay iti inana. Ay, mga notay agi deliver iti order ko asapon dayta. Ay pakikita man anak ka, tay nakalaan tay pagbayad ka. Wala nang, umayan. Miriam, asawak. Nato? Agawid ta kung may ibalaya. Ngamin na atake ni Nanang. Saan na makapagnak makasaaw. Anya? Sorry, bakit? Diyak ka ba ilan nagsina ta? Isong agsubli kay gibalay. Nato. Sorry, no ano tinakasaira miti kalabas. Bakit? Isong agawid ta ni gibalay wine. Inayayonak nga rod da asawa kat nagawid kami ijay balayda. Nasurukmat ang makatawan nga inasikasok ti katugangak da saan kat nga roda na makasao kan makabangon. Kat iti sana nagbayag natay matlaang ti katugangak. Kat ita adan talungan nakmikan ni nataw kat naragsakak tanasing petlat ti asawak. Alagastan ti pagayam mo, Miriam. Alah pagayam Miriam, dawat ko asapay lakuma. Tamataginayon ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Kat adun to pa'y kumaabindisyon, ti dumteng kada kayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Miriam. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Nanang, ada siyang kwenta yo. Awan kwartak. Nag-imot kayo matanan? Da, awan mo't talaga. Pangala ako maiti kwartak ngayon ako. Katjak pa'y mo't nakaapit iti mula ta anatang. Rason nyo kit di data. Imot kayo nga, anya data? Uy, Ima, nag-alam ita sinilas mo. Ginatang ko api lang. Ijay ngay. Ijay ili. Duwan sa matikas nga sinilas mo. Talon sapay. Bagi akong data maysa. Itid mo kanya kon. Nya. Kursunadam ayato'y chinelas ko. Uwan nga rod. Bagi ko na matan. Kursunadak nga men. Ay katun sige, mabiit laeng tain naksukatan to'y chinelas ko. Takukwa mo daytoy. Ay na, thank you. Ay na, nagsingpot ka matanan, Emma. Thank you nga talaga sa uulitin, Anya. Nagdawatan man ang iti dayta chinelas mo pilang. Ni Emma, nanang.
Tinesting ko lang nga dinawat katintad na matanan. Anya, ay na anak ko, di kalagbaing iti kastangar aramidem, agdadawat ka. May mayatan tag daw-dawat ngam di agtaktakaw. Agpada ama di dagita. May mayat mo't lang na di agdadawat. Basta maday, kababa inti kastangar aramidem anak ko. Adala nga ro chinilas mong. Di ang kayo mat dumawat no kayat yo. Pakibiyangan yun tumat amin pati pa nagdawat ko. Saan mat nga dakas da agdawat? Ang kayo kit di mat dawatan di sleeper ne bakat emangan ha. Tapnohang kayo nga umapapal. Tilap apalan yung mat gamin. Pilang. Tata, bagyo dato nakabitin ito yung adakal nga galon. Away na apay aya. Dawat ako man. Hanyon samat nga sa usaran dato yan. Ay, usarak na ita. Pagsibsibog ko, kadagiti mula. Ay? Ne? Ala? Nalomat gaya man je papayayo. Dawat akong je maysa. Ha? Ay, sige. Alaan mo, Timaysa. Ha? Agpaiso yo. Ay na, nagsigpat kayo nga kakaruban. Hang kayo nga naimot. ay, mabitlang ata sukdalay. Ay, sige man nga ro, tata. Ay, pasensya kayon, nataktak kayon. Okay lang. Katje, lemon yung ay. Bagyon samat na dyan, dumawatak man. Uwan, sige lang. Manggaw at kalatan, uray ta, nababamay. Kanjay si Leo. Mangugutak to niya ta. Isagpaw ko man iti idangdang ko. Sige lang. Adaw, mga lakalaan. Ay, thank you nga talaga, tata. Nagburas kayo matgayam iti pipinoyo, tatain siyong. Wain pilang. Ay, awan ti reject na, tata. Ay, awan pilang. Nangina nga may tipipino ita. Iso nga inla ko may pati reject. Ay, sayang ah. Ay, awan nga, uray maysa. Awan. Ay, kat, nakalako kayo nga rodan. Agpabarato kayo nga rodan ah. Ay, jak pa'y nakasinger. Apay ngay, yung kayo agsingiran ah. Inton umay alawas pa pilang kung natay nang ipautangak. Ha? Ay? Ni, akin sapatos iji nakawaray jayan tiri daw yung? Ay, sapatos di bakit dayta. Dinansa mo unay usarin. Ay, dawat ako na nga rod na nga usaran. Ha? Umanay ayagin ka. Ay, wana kat nagkasakaan kami kanibakat mo. Alain ulat na. Daan sa mo tayo. Saan pa yan nalabaan? Ay, siyak ton timang laba, tata. Laba akton. Adakan pilang agdadawat. Wana na nga managapal. Nagaduman dagita igamaun. Anya man dagitan, dinawat mo manayin. Katintad da. Ay na anak ko, kapilitan nga itida. Ta sigurado dinawat mo manan dagita. May mayatan tag dawat ngam jag takaw kunak manan nanang. Ipadas mo man dato short pa nanang. Dinawat ko kan ni Tata Carpio datoy. Naiwaramat nga min iji balkon da. Iso nga dinawat ko na tahang kanumat nga susar ni bakat na. Naipat kano kanyanan. Limok magngaminan. Ay manjak, ay na anak ko di ka laagbain. Pati short pan daw dawatem. Kathandang aron nga usaran nan. Di pa kaya tayalaan kayo. Jakmat nga piniliti suda. Kukuyo datan. Hindi kayo katagyaman tailaklak aman kayo nga idaw-dawatan. Anya? Intan makipurdiya pilang. Welcome kano ti amin amapan agdalaws. Tangdanan datayaw. Apay adalusan dati balay da? Pumanaw dan ijay ta ipaabang da kano. Ay? Umaikan ta inta tumulong nga agdalaws. Ta isupay ti itid datang danta. Nasakit sikat ko. Anya? Da kayo latan Angam kita akto mat kay di. Sumurot akto no kaskas ano. Nagladaw kan. Dandani kami malpasan nga agdaldalaws.
Hanak mat nga umay agdalus. Anya nga ruti ko umay ditaw. Apay nga daig kamuas ako. Pangusaram dita sa ako. Ayan na di aking balayan, nanang. Aday jay kusina, aglut-lutaw. Sige, tama panakman, iji ayan na. Apay aya, anyat ibagam kenkwana. Secret, nanang. Nanang, umuna akong nga gawin niya. Sumaruno kayon ton. Nay, anyat ingkargam dita sa ako abinaklay mo nga ay. Dagitay inted ni madam. Radradyo, ololas kam-kam, kalkaldiro. Aglalaok dagito yan, nanang. Inted na, wano dinawat mo manan. Inted na. Sige, mapanako, nanang. Ay, umayak mo ten. Mabainak dito yun. Ibabainak mo ten anak ko. Nekat, taswildo yung ngayon nyo palang inala. Saanan, kababain. Isuntumit lang nga imay kamandimawatan iti kumkumpurmay. Di kay may nakidalos. Sa ita, imay kadimawat iti kumkumpurmay. Katapay aya, impakajakmat. Jakmat tinakaw. Ay, unay kan aya nga ubing. Ala, agawitan. Ma, hanmon samot nga ususaran dato'y payong mo itiro arti balayo. Ha? Ay, us-usar, ano rumwara? Adon samot ti payong mo. Dawatak dato yan. Ay, adatay daan apayong ko. Isunti alaam no kayat mo. Daytan mangtot ka lang aro dun daan pay. Data baron Ha? Sige matan laglagi pa ma. Damoryo give kat damoryo receive. Ay, kwa. Maasi ka kadi kanya kun naimbag kanyam tada trabaho yung ag-asawa. Siya kat awan. Ha? Anya nga'y alakon. Gawatak ito yan niya. Ay, sige. Tag-umatangak tulaangan iti sa bali. Tata Berto, nagpintas mat data tumba-tumba nga tugaw yun? Ay, Wayne. Intil ni kumparik dayta. Regalo na kanyak idi kasangay ka. Aya? Nagmayat matanan. Ipadas ko man mataag tugaw, mabalen. Ay, kit mo na. Ay, sige, itugaw mo. Banasay ka. Ay na, nagmayat matanan. Kaslak nga agin inda yun. Hanyon samat nga usaran datoy. Dawat ako na. Ay, saan? Regalo na kanyak dayta. Kaya usaran mi dayta. Pag sinsinublatan mi kinibakit ko dayta. Hanyo nga bagbagay tagtugaw iti kastoy. Dawat ako na niya, tata. Bagi kon. Anya? Ay, saan? Ay, pasisyakan. Dila bangkiton, tidawatag. Anya kayo matanan? Mangtot kayo bangkito pay mat. Ay, regalo na ngamin kanyak dayta. Kat irigalo yung mat kanya kon, Ay, saan mabaling? Ay, pasisyakan. Saan di saan? Imut kayo mat nga laklakayan nga. Ay, naanak ko, kababain kan, pampanaganan da ka iti agda, tagdadawat ka nga main. May paritan na yatag dawat? May daruman na yatag dawat? May balodan na yan, anang? Ha? Umapala ang dagita. Ulitak manan nga ibaga. May mayatag dawat ngam diag takaw. Kandi kayo kay diagyaman ta makatipid tayo. Ada dagiti daw dawatak nga ususaran tayo. Imbes nga gatangan tayo haanan, di iso pa iti igatang tayo kuma. Wan ngam pilitem ti taong agpadawat. Nga oray di da kumakayat kat pilitem adawatan ti daw-dawatem kadakwada. Ay na, adamat lang kadakwada data Apay mapilit ko nga rod isudan o talagang handa nga kayat. Wan ngam gumura ka kanumat no di dapat ganti kayat mo anak ko. Ay na maday ti kasta. Ne, anya dagitay mo, Ima? Dagitay man napidot ko di tabasuraan. Napipintas pa nga minabadpado dagitoy. Imbasura dagitay pimanaw a borders di tabangir a balay. Ne, asino nga dagijay? Jak am mo dagijay. Nabiit damot la nagabang di tabalay ti kaaruba tayo. Aya? Uy, nagsuwerte ka matan.
Ay, sang hambag matdatan. Wen, pasig abadbado dagitoy. Jakon kinalkal iti uneg. Basta binagkat kulatan, takas lamayat pa'y matdagiti karga na abado. Ay, dawatak nga rodan Ha? Sige adamat kwarta yung igatang iti baduyo. Ngam siya katawan trabaho. Sige, bagyak datan niya. Sige, niyagmon. Ni. Bagyakon niya. Thank you, Emma. Sige. Sige, kukwamon. Wow! Nagpipintas nga talaga. Bagbagay ako, nanang. Nangalaam manen kadagita abadaw. Nang dawatam manen. Napidot ni Emma iya basoraan. Ngam dinawat kon. Manen? Kitaan nyo man no bagbagay ako. Nagmayatifit yung nadato badu. Kandato sandal. Husto-husto na kanya. Ay katlaba ampay mat Hanan. Lablaba ampay lang. O sarakit din. Ni, ala, ada pa yan duwa nga pante itoy. Wow! Nagmayat-mat dato yan. Korso na dakti kolor na. Kan ada pa'y, ni, ada pa'y bra. Apag iso ay, narot-rotan daga yung underwear ko. Ay na anak ko, ibulang mo dayta. Apa nga ibulang ko, sayang Ay sos pati dagita pagtatak ko nam. Uray ko manubarbaraw. Kurso na dak nga rod. Madlaw to pa nga nangay na dagito Ay, Jack, makagatang iti kakastoy ka ngayon na. Asino dyan na ang light? Ay, nagbangsait. O nga rod. Uray siya katadamat mga angot ko. Na, si kansamot bilang. Si kansamat nanang. Anguton ka de takilikilin. Angutan yung matatakay-lakiliyo. Siya nga tang agpaiso aya. Ay ikatuman nga mintabadom. Talo aldawon adi mo sinuksukatan day ta dinawat mo abadaw. Ay, Kun, na, ina. kumanudkod ka. Agagatalak nga rodan. Naggatalak ka na yung dato kilik-kilik. Kantentero nga bagik. Grabe ti gatal na. Oh, Ay sos, ingkagdigaws. Agud-gud kansan. nanang, kitaan nyo man no bagbagay ako dati badok. Nay, nangalaam manen di tabadom. Apay, di mo pa'y laimbulang dagijay, kat aggagatil ka lang arudan. Sabali manan datoy. Ada na pidot ko nga hambag. Kat dato tilinaon na. Ada te wallet. Ngam awan mat karga na. Ngam inalaklatan na dato wallet. Dati man kataan niya ka di. Na, una yun ti panangigpil mo di tawalit. At dakarga na aya. Awan nga ron. Ngam inikak iti basit Anyan, kas kalabak nang iti kastala nga manak ko. Maya tupay. Aguray ka. At dan sapay na iburda anagan di tapantalon kun badom. Kun, na, agpadamot anagan ti na iburda dita. Wan, iso nga agpares na gito yung abado. Kan oray dato wallet, adamat lang na iburda nga nagan. Ngay, akin kukwa ngay kadagita. Adamot nagan na. Diyak amo Hindi daan pagan ano datoy. Taimbal lang da nga rodan. Anya. Ay, inakman gumatang iti bawang kansembuyas. Santo ag-awi dakton. Ay, nabanog ako nga agpagpag na. Mabiit man lang. Siyak ti kasasaom, nana. One. Oh my God! Ni, apay nga, ibatan da, apay nga Di ka pumanaw! Tamangayabak iti pulis! Si kagayam tinang takaw iti mapukpukaw abag ko, anaglaon ka dagitin suot mo! Anya nga tinakaw ay bagbagayo. Ay sus, awan matamo kay ta. Badok dayta suot mo! Kanta igpilam awalet ko, kukwak dayta! Dayta na iburda anagan ko dita bado nga suot mo ti ebidensya! Kan oray tawalet ko, impaburdak matlaang tinagan ko dita. Ay, awan ang mukid ta. Hanak maglagdat ako. Kunak no talaga maibalod akon. Ngam na imbaglakit din tanamati kanyak ti baket nga kinkukwa kadagiti insot ko akagawaan na.
Nadidigra kiti kas dyan na pasama kanyak. Iso adya kun naaramid tinagdawat wano nagpidot iti kagawaan ti sabale. Ta nagbuteng akon. Alakastaan to'y pagayam mo, pilang. Aniyan, makaisemak mo lang aron iti daytoy nga impadramam kabsat pilang. Nasaya at mat tayo ni Jamon tar aramidam. Agasam dayta, uray laggod-gud kan, gapu iti kadadawat kan kapipidot mo. Libre nga agpaiso ng perwisyo mo, timpay na kan ka. Nala, pagyamanak, ting ka pa nang ibinglay, iti kapadasam. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam pilang. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Nanang, kitaan nyo man, no bagay kumutlaang dito rilaw. Nay. Nay, ay nagpintasan tarilom, Abel. Nangalaam dita. Imposible aginatang mo. Katawan mo't kwartam ako nam. Anya, inregalo da. Asino, ni Graciano, biyam. Grasya nga. Kat mo lang bayagan nga imbreak ko ni Grasya, nanang. Ni Celia ko na yung Anya, kaano la idi nagkinaawatan kayo kini Gracia? Nagsina kayo. Awan, saan kaming agkalaan, nanang? Saan nga agtumpong dagiti likes and dislikes me? Anya, ay kat nagsaritaan nyo anaimbag, di pa nagsinayaw. Di na nga rod kayat asinaak. Ngam impilit ko Diyak nga rod kayatan. Ipilit na kitibagi na kanyaon. Aho! Pulos mo't Kita matanay. Kasta man tinaramid mo niti kalabas kadagiti nagbalinan, obyam. Mga sawa ka nga minan, Abel. Tapno makabukal kamot niti pamilyam. Awan dita sa asawa kanya nanang. May mayat no agnanayon a single. Tawan ti disturbo. Mga lakit din, iti jak kabagyan apakpakanak. Saan Ay, sus. Umawag maninday to'y text kanyak. Asino dita ya? Di agkara-text kanyak lakay nga agar-aram. I-block yung man dita no, sino dita? Ay nanang, bakbagatan kayon. Agparong kayo kailangan. I-block yung man dita. Tadyak kaya't ngarman na kayo. Bakit kayo nanang? Agpaaram kayo kailangan? Diyak mat agpapaaram ka, tanak ko. Ay, basta. I-block yung man dita. Malawanan. I-block ko to, Nabel. Sige nga raw, tayo nak makitsenda na nakaw. Saya at matarimuara ni Nana. Tinasayat. Awagak mo tiniselya. Tapa umayak dito balay. Ala, darasong tumulang sila. Tapno awan makakita ka. Apay ayakas la di mo kaya't makita dagiti ka aruba yo. Pasid ngamin ang nagsiping ti dildila dagita karuba. Saan la adagiti dilag dati siping? Pati dagiti matmatada. Nagsisiping ta. Taday tala agsip-sipot kararamidon da. Anya? Silya, awan ni nanang ko. Iso ama aramid ta amin na kay kayat ta dito balay mi. Kwa? Ala, Silya, agitatan. Ha? Mabuto nga. Idi lakal man ang nagkinaawatan ta, agkaidatan. Ikit, anya ko ma. Ay na, di kan agpakpakipot Silya. Ta saan ka natin ihijar? Adan-dan mo. Ha? Ay sana, saan? Di na kumamot sulisugan. Ikit, isungar nga inayapan ka dito balay. Mabuto nga. Amang ano panawan na, kuno da mapasama kiti nagbautan ta. Saan? Apay kumapanawan ka ngayon, mate. Ad-dakit di akong pagtakin ka, Alam sila, mayat kamutan, Mapantay di sila ni nanang ko. Tanabang bangloy di. Saan ngamin analablaban ti ulas ng puhan ko. Kababayin mo ka. Alam nga sila. Diyak kayat. Basta diyak kayat. Ni. Diyak kayat ko na. Nagkirot mo ti palangarakop na kanya ko.
Diyak kaya ta talaga. Diyak kaya. Pag hindi din, ito babae. Abel, apay anak kuso-kuso ti ap-ap jay kama. Dagitay do apungan ko. Natin nagda iti datar. Pati ulos natin nag-amen. Diyan ka mo na. Baka di pusa. Nangag ko ngaming agin-gin nantil itay dagitik pusa iti kwartuyo. Nangag mo gayam, ngam apaya di mo inaabog ngay. Baybayan nyo lakadi, dananang. Taagin nantil damang. Ngam kinusukuso da jay kamak. Ngalam lang. Inakisimpan na lang. Tapno di kayong sumanao. Naimbag nga oras yun, nana. Siyak ni Celia. Tinobya ni Abel nga anak yun. Ay, si kagayam balasan ko. Sige, sobra ka. Agyaman ak, nana. Ada ka din ni Abel? Ay, awan, balasan ko. Dinagas itay ti barkada na. Ay, jaka mo tinapananda. Imbreak na ngamin itay. Katawan matamo ka basol ko. Hindi awan pa'y napasamak ka na kami. Lab na kunay. Ngamidi adan. Kaslanak matimbasoran. Anya, Lab na lab ko ti anak yun, nana. Isa pang asiyo tabagbagaan nyo kuma. Ibagaya di naksinsinaan. ay, ayan ni Abel. Sige, takasaritak to, balasan ka. Saan magaya mo na nasin aw da Jaselia? So ngayon break ko na. Ay, di ka lamasyan kan kwa na. Kasta unay pa nagsangsangit na itay. Diyan nga rod kaya tan. Apay, mapilit na kayo nana. Ay, maditikas tangar aramid manak ko. Saan abareng-bareng ni Ayatabel? Di mo man pagay-ayaman dagiti babae. Mga sawa kakit din, tapno agtalnakan. Wahoo! Never in my life laita nga asawa na lang. Girlfriend, pwede. Pero asawa, no pwede. Anya, Namati mo tilo ka. In-text ko lang tayo love you. Sinong bata na matadago si tayo love you to. Ay, apon nila. Na, sos. Umawag eh. Hello, Crystalline. Hello, Abel. Sigurado ka iti-text mo kanya? Nga ay-ayatin na? Wala. Ay-ayatin ka man, Abel. Ha? Basta di nakluk-luk ko na. Ay, saan? Abay, kumalukon ka. Sabay na ko man. Ay, kahit ka nga i-date, Crystalline. Awan mo't kami pang-date ko kan ka. Naimbagkin ka ata at dati trabaho. Agsusildo ka. Siyak nga standby. Sa dino ayati kayat mo apapanan, Abel. Siyak ti sagot. Ala. Kababain sa amat, Crystalline. Pagpainam ko ma, katagayan ayatan. Sige. Adaan mo ka pa pananta. Basta si kati bahala iti magastos, Wan, promise. Sige nga, Ron. Hotel mo't adagos ng timayan na, Abel. Kat di tanto matla ti turong na. Ket, anyat planom ngay, iti relasyon ta. Anya kumangay. Awan, basta data period. Di ikasal. Ay na, saan nga uso day ta kasar-kasar? Nagadun tupay nga amok nagkakasar. Ngum nagsisinadamot amin. Kat, isuda sa bali tamot, Abel. Agpapadaming. Abel, Ngum napilitan na kamang ikasarkan ka. Nasaysayat lang agawitan. Agsinatan no kastamot lang. ala, saan Inaklon ka lang arudan. Inayat kan, Abel. O sige, basta agtulag tangarod ha. Luad da mapasamak iti nagbuetan ta. Awan ka sara mapasamak. Ta sa anak pa'y ready, okay? Anya,
Ni Crystalline dumawag. Hello? Abel, aginawak mo ta. Agkasartan Ay sus, di mo't adda saritahan ta nga awan ka sa mapasamak. Sa anak pa nakasagana kung naklakarudan. Naawan kwartam, da kaming ti makaamu. Gastos minti amin. Ay saan? Imbagak lang arudkan kan nga awan plano ka mga asawa. Nobya, mabalin. Ngamno asawa, no pwede. Kasano ako rodan, masikoga kon. Ipasnay mo tulatan ha? Kaya't da ka kano ang makasalita dagiti dadakkel ko. Iso nga umay ka dito'y balay. Ay, saan? Sige, tatabi aramidak. Bye! Nay, papa na mabayl. Apay ang nagdakkel tabag mo. Manang, inakagbakasyon ija balay ti insan ko. Anya, taapay akong di bakasyon ka. Pilitin laktumad ni Crystalline amang ikasargan ko, ana. Kadyak magngarudkat ti mga asawa. Gaputa masikugan, ikamat na mutan ti bagi na kanyak. At damat tulagan asan kami ngagkasar? Ay, unay kan nga ubing. Nagkuna ngamin asikugam. Kalpasan na itarayam. Diyak mo yung gagaro ti mang siugin ko, ana nanang. Sige tanay, aldawin. Nood namang sabol kanyak. Ibagayaw ang nagtalawa ka. Adya ko agsubli dito balay, nanang. Sinsin, mag-awid ako na. Ne, apay, naumakan nga bakasyon insan, ha? O, insan. Ta nag-abroad ka nun, ex-GF ko, amang ikamkamat, itibagi na kanya, kasinsin. Ah, ne, kunak man numasikaw ka kasinsin, ha? Nalisan ka nung kasinsin. So, nag-abroad na. Ay, kastaya. Kat di... available ka man na insan, ha? Of course. Wala, kasinsin. Mabaling man na yun. Ane, kasinsin na. Oh. Palagipan ka laeng. Kita ba, tama nga no, mabalasan ka iti kastangan aramidam. Ay, kasinsin. Awan ti pagdanaga. Taawan kabsat ko a babae a mabalsan. Isong awan ti rumbang a pagdanaga, kasinsin. Anya? Uray kasinsin la ko maababae. Kat awan kasinsin. Tapasid tayo amin alalaki nga kasinsin. Isong awan pagdanaga. Taawan to ti mabalsan kasinsin. Miranda, pimintas ka mata naggapo di syudad. Saan mataabil? Amom, agayatakin ka, Miranda. Sabay ko mata, aklunan na. Iti data nga kinagwa po, mamawampay lang tinubyam aya. Awan, Miranda. Di uray agdamag kakalagiti kakalugaran da. At dahil, nagsina kami. Aya, katagpadata nga rodabil. Oray siya katawampay lang boyfriend ko. Imbrek ko dya sigod nga boyfriend ko ta. Inalilaw na kit din. Kura na nga single kat duble matgayab. Sumurag nagbagay ta, Miranda. So nga, aklunan ako na. Please. Amom lang nga rodan a playboy de nga Abel. Aklunam kay Dine Miranda. Ay takmat nga ron ni Abiel, tatang. Ay, so, sigurado, asumaraw ka man nagsangit, no aklunam day siya alalaki. Ket no nagadun a babae, ti pinasangit na. No ngay agbalbalewan no siyak te pakirelasyonan na, tatang. Ay, patpatseb, imposible na ita. Nailasag na, ti kastay nga ugali na. Basta love ko ni Abiel. Awan makalapad iti panagayat ko kanya na. Isutera pa ap ko nga ron nga pakiasawan. Pakiasawaam nga. Di na nga ron kaya ti mga asawa. Taday talaka no, mang nobya ti kayat na nga aramiday. Kat agbalbaliw to no agayan ayat kamin. Hello, sino da itaw? Ay, sakday to'y adura, di pitong atatang ni Miranda. Oh, pitaw. Aping imawag ka, itaman pa'y. Ay, kaya't kila kamustain, adura. Kahit mayat lata, mayat lata ti biyag, pitaw. Mabalinta ka ti aksarak, ha? Ha? Itaag pa siya. Sa tan tumangan iti restoran. No okay king ka.
Sige. Mabalayan, Pitong. Ay ayaten ka, Adura. Ha, ala. Apay akas tamatan ti bagbagang Pitong. Dakas ka day, at padatan abalo. Awan ba't siguro dakas na, no agdato na king ka. Ay kwa. Lakay kan bakatan. Amaw maawan, tilin na kayan kan pinakatan kin ayat. Wan, ngam saan na kayat ti anak ko ang makiasawa. Tabakot ako. Ay, di ka madanagan. Kaya't dan tumat laeng. Basta ilimid ta. Di mo'y bagbagaking kuwana. Tapno saan na ta alapdan. Ay, Pitong. O anya, kaya't nakadewin no saan. Ipagam adagaw sa desisyon mo. Tapno amok ti aramiday. Ay, kwa. Ay, di nakmatapuraan. Bakit kan lakaitan? At pakipot ka pa ilaang man. Wen ko namaw na. No adarik ng kanya. Tapno datan. O anya, kaya't nakadewin no saan. Ay, kwa. Ay, apay ngay akastoy. Kunak no tiba katakas kanya kat saanan amakilig. Ang adamot kaya marik nakakastoy. Ay, uwan. Kaya't ka, Pitong. Ay, agyaman na ka. Tadi na ko na pinarigat, Adora. Basta, ilimod ta iti anak mo. Tadyak kaya't alapdan na ti relasyon ta. Nana, pumanulbos kayo, may. Rumara ka na kaw. Ha? Papanan nyo? Kit mali, may. Ijay ili, inaklagi strolling. Apo, nakabangbanglo kayo, may. Naglabasit pa ito bibigyaw. Apay nagpapapintas ka kaya. Ay awan, ay katgagangay na. Dakas ay at agpapintas. Sige, mapana ko nanak ko. Agluto kan to gaya man iti kanam tamanganak ton itirwar. Nini. Apay kasi dyan inahalang ko. Dali, apa yan? Sapay kumata din agtulokwan, Pitong. Ngamin ay ayatin ka una yun. Ay, depende. Anya depende. Awan. Ay, hitila may sausawag, mate. Anya nga tatiba gadagiti anak ta. Numaamuan dati ka at relasyon ta. Ay, kahit awan, anya kumanay. Basta di ta kumanagsinsina. Dak ka ba ulanon ti maisinakan ka, Pitong? Wow. Nagpintas ka nagsiksya talaga na ito ababaya. Ay na po. Nagpintas di tiladawan na. Asos. Nag-reply ang ako si tichat ko kan ko na. Ay na. Ayos kumagat mo itilo ka. Tinasayat. Reply ka dagos. Madlaw akayat nakbot na ito babae. Na. Ni Miranda tumawag. Apay man nga tanaya. Hello? Hello, Abil. Apay ngay nga no hanak nga umawag katang kamatan umawag. Uray text lang ko awan mauray ko kanyam. Katawan mo't napatag ngay baga. Linak pa kumustanan. Apay, masakit kaya? Tapno kumustahin ka, Miranda? Kano tang agdit? Ay na, awan time ko. Masaduta ka rumbar. Umayak nga ron ay tabalayo. Saan? Di ka man umay dito. Ang mga naibagada nga asawa ka. Ay, unay matante kasta nga pa nagsasaom matan. Kituan mait, kan sursuruan na kung alipatan Tanagbaawan ti panagayat ko kin ka. Anyo? Apay nga nakasta matante bagbagam. Ada basol ko? Awan! Yung talaga siguro asan adata tinaikari para ititunggal maysa.
Nagsakit matindi pa nagsasaom. Nasakit no nasakit. Gamday tatagpaisaw. Agbrektan. Awanin pa nagayat ko ka. Awa na mo ka nagbasulak kanya na. Gamimbreak nak ni Abel, tatang. Ha! Dayta ti magbakaking ka. Anya nga ita, aw. Tulungan da, kasari tayo ni Abel. Ay, saan? Ikamat mo ki di ti bagim kingkuanan. Ay, saan ang bay-bay amaw. Ay, agbrektan, adura. Ha? Ay na dinak man matrabakan iti kasta pitong. Diyak kayat ti marabrabak iti kasta. Rabrabakan kaya. Basta agbrektan, ta naumaking kan. Anya! Sino ayang aminday ta nakiboyfriend na nyo nanang? Anang i-break ka na kayo? Ni pitong. Pinangnamnaman naklagayam ti awanan bain. Ay, ko na alam na saan mat gayam. Ha? Sino pitong? Ni pitong aatatang ni Miranda. Ay atak ni pitong. Mapay nga imbreak na. Anya? Ni Tata Pitong? Apay nga men, anak i-boyfriend kayo ayakin kwa na. Apay dakas aya. Adamat pusok nga gayat. Iso na lang talino ko nakmata. Umagay kat mga anay. Ay, jak mangan. Jak mabisen. Ay, pitong. Ay, ayaten ka unay. Eh, nanang, rabiing. Yung kayo maturog eh. Anyat kukuha nyo dito para angan na ya. Jak baturog. Jak mangan. Na, Jak agdigaws. Jak agtutbras. sos. Ay, yawanan sa reserviti biyag ka. Nagkasang tinapasabag kanya. Imbreak naknot jay ay ayatakunay. Ay, pitong ayat. Ay, unay ang tikastay. Ay, ayatan ka unay, pitong. I love you so much. Nga mapay, nga imbreak na. Tata Pitong! Basol yun no apay ang na-depress ni nanang ko. Ni, tapay, anyat basol ko di tangay, abay. Wana! Ta-imbreak yung kanumot ngamin nga awang gap-gapo na. Eh, katsi ka, apay nga imbreak mo matianak ko nga awan gap-gapuna, alaman? Aha. Ha! Sakbay asungaton nak, sungaton pa'y nga umuna tabagim abayl, day tabagim ti pabasulam, sana sak! Jak nga rod ay ayatin ng tinam, anyak mabalin bungay. Ha. Kasla akla na buyatan iti sangadram adanom iti daydagundaway, gapo iti nakaro abain ko. No amerisa na naimbag, wan pudno, dakkel ti basol ko tanalabit, ninanang ko tinagdasalan, dagiti nagbasbasulak kadagiti nagbalin a GF ko. Inanandingay ko nga rod ti inak, aging gaan na kay liwliwag. Alakastan, ti pagayam mo, Abel. Magsapol kakit di matan iti kap-kap na kam a babae. Tapno mang bukal kamatan iti bukod mo a pamilya. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni Pagayam Abel. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Masay! Dangaw! Nasayaat nga rod no kastalan daw. Nay, anya nga day nakaplastik nga imot mo. Lechon manok, ah. Anya? Napalang amin nag-sideline. Iso nga dainggatang ko iti naima sa sidain ta bakay. Kanayon nga da sideline mo alan daw. Amumot yung bakay. Nalainga karpintero dito lugar tayo.
Iso nga, adumit at imangalakan niya kag trabaho dita. Nuwanan, nalaing kan. Ala, muto nga rodan day ta nakaplastik asidaan. Taidasar kon, mabisinak matang. Bakit? Yahoo! Bakit? Adakon! Bakit? Anya manan day ta nakaplastik nga imot mo. Naluton abulalo bakit? Napanak man ang nag-sideline Iso nga, ating gatang ko itinaluto na bulalaw. Ngapno, saan ka na marikatan ngagluto? Ay, sapay nagluto ak iti dinengdeng asidaan ta. Jakmet ammo amang isangpet kagayam iti sidaan. Pasensya ka na, Marsay. Diyak matan na panunot ng awagan ka. Iso nga, gimatang haklatan ay tinaimas asidaan ta dita. Ala, idasar mo nga rodan. Tani, mangantan. Wan bakit? Nagsapa kan ama pan agtrabaho, Lando. Wan Marsay. Adumot yung sideline ko. Gamjay pagtrabaho ka construction. Mababainak pa yan iti foreman may. Ta, manmanu ako ng sumbrag. Ha? Martilyo lang ang matimot mo ama pan ag sideline. Uy, Marsay. At ang aminin ija pagtrabaho ka dagiti dagdoma aramintak. So, ito lang martilyo ti imatag. Ala, mabait lang nga ron, tagluto ak iti pagarmusaram, sakbay amapan kag trabaho. Ay, saanin. Si kalaangin ti agar mo sa Marsay. Sigurado, apakaninda ko ni ija pagtrabaho. Nagsapa mo tan anapan nagtrabaho ni Landong asawa mo say. Untatang, mapan ka no ijay sideline na. Ha, ay lukasta, adapay sideline ni Landong. Malaksin lang iji construction na pangpanggadan na. Untatang, nalaing ngamin a karpintero ni Landong. Iso akay kayat da nga alaan. Nalakapay ti singir na. Ay, nasayat nga ron. Ano kasta mo say? Nasing birthday dyan nga asawa mo. Untatang, awan maibagak kan kwa na, no di kat nagagat. Kan ison ti kasing putan nga asawa. Darling, atuyin ti kwarta. Ala amunday ta. Imbag lang nga igatang mo iti naimas asidaan nyo kinibakat mo. Ay na, agyaman nagdarling Josefa. Nagsingpot ka talaga. Ay na. Para kan kaamin dahi tungar aramitek. Uray saan ka na mapanagtrabaho iti pagtrab-trabahwam. Siya kon di makaamukan ka, darling. Okay, darling. Basta datalaan ti makaamoy iti daytoy a relasyon ta. Delikado akin ni bakat ko. Lumaamuan na nga da sa bali at chicks ko dito. Saan na parikot, darling? Basta ka na yun nga umay ka dito'y balay ko, ha? Amumat anabayagan, abaluak. Sa nga pulo na tawan, tinapalabas, manipod pimusay day di Juanito nga asawa. Uy, darling. Di ka matanagang. Kanayon na nga umay dito'y balay mo. Uray man, daw umayak dito. Mabalain. Talaga, darling? Uy, darling. Sikaw. Aramidot dito para kin ka. Ngamin. Ayayatin ka, darling. Ay, ayatin ka mo't, Lando. Ay, agkan ka man. Sakpay nga agawid ko. Ay, Agag kang agag, darling. Di ka lang umuma. ay, sana ka mauma, darling. Basta si ka, gaputa maayatanak kan ka. Ay, nayunak pa iti kwartam. Wen, darling, nayunak ti kwartam. Mabit lang tayo nakalaan di kwarta iti silid ko. Marsay! Adakaw. Ni, agdamanin imot mo a plastic, Landong. Anyangay da kita. Ay, pansit yun ato ang prutas Pagpapigsa ba kay? Pagpapigsa. Apag iso, mabisina kong lakay. Ay, kaya ala, manganta nga rudo na Oras siya, mabisinak mo tayo. Landong, Abaya. kadigdigos ko. Nagbanglaw at lakay. Arakupan na ko. Ay, pangasim mo rin makapurpuro ako. Mabanuga ka nag-sideline iti trabaho. Mainiwakon ka lakay. Ay, po, makapuro.
Mayan, tuturo ka. Ay, dahon malablan mo sa... Pilitom atyag mo lagat lang po. Ano kung mapilit ang mulagat ang Marse? Diyan malablan na talaga. Magkindi mo na talaga, Timata. Uray labdak, makaturo ka talaga. Lando, agring ka. Lando. Tiyawanan ba nakaturo kayo? Tatang, ato ti kwarta. Ha? Ay, day. Ha? Sa nga ribo mo't day tayo awat mo lang daw, ha? Ay, tatang, kukuha mo na ito asang aribo. Imbag lang nga igatang mo iti vitaminam. Ay, agyaman ang karod ano kasta barok. Day ta at yung manugang saan anaimaw. Tang, no kasapulam to ba ti kwarta? Ibagam lang kanya ka, di ka agbabayin. Ay, mun barok. Ado, ti kwartam ita. Uwan, tatang. At ngamin, sideline ko. Iso sa anak amay busan iti trabaho. Ay, very good no kasta lang daw. Nalaing ka ngamin nga karpintiro. Kat agdinamag dito'y ayan tayo. Kasta ka di tatang? Ay, wan barok. Ay, sapay na ko mga raw taag na nayon nga at the sideline mo. Tapno makatulong ka kanyak. Akatugangam, ha? Uwan, tatang. Amom kanyak barok. Awanan ti panggadak. Nakapsuta kon nga agtrabaho. Sapay at the maintenance ko nga agas para iti high blood ka. Kunak no di ka no may dito'y palay, darling. Mapalin ayamot asaan, darling. I miss you, darling. Oh, I miss you too, darling. Ako na yan. Ay, kung kaya, at ako maipagkak. Anya na ita. May papan ka dito kwarta, darling. Kahit ko kumati, baro a cellphone. Ay, saan na parikot na ita, darling? Gumatang ka iti baro a cellphone mo. Ha? Talaga, darling? Wen, oray jay kang inaan a cellphone tigatangam. Ay na, talaga nga ay ayatin na ka, darling. Sobra, darling. Sikat ibiyag ko. Nga oray amok nga da nasawam. Darling. Tinapatag ka niya. Umay ka akanayon dito'y balay ko. Uwan mo na. Di ka madanakan. Taikan ka iti allowance mo. Nawadwad nga allowance, darling. Asinaw ti sapsapulam alona. Ni Mercy, tata. Awang may jabalay da? Ay, nagudong ni Mercy. Anyaya ti ibagam king kuwana. Kwa. Ay, isuntulangin ti pangibagaak, tata. Napatagla unay ngamin. Ay, kasta ka day. Saan lang amin amay may sa adaras nga da nakita kami lagro? Ha? Nakakita ka iti milagro alona? Ay, ati kaya't ko asawan. Adda sa bali ang mapaspasamak. Ang nilangan Mercy ti pangibagaak, tata. Apay ka no ang sapsapulan nak ni Alona, tatang. Ay, adda ka no'y baga na nakita na ang milagro. Anya day ta milagro. Ay, diya ka mo aking kuwana. Di namat imbaga kanyak no anya day ta ang milagro nakita na. Tatang, amangan no sa bali ang milagro ti bagbaga ni Alona. Ha? Apay nga ta siyang pailaang ti pangibagaan na. Adumot ti mabalin na akasarita dita. Bakit? Ada ka? Unlakay. At naman ang plastic nga imot mo. Uwan, bakit? Baro a cellphone tayo ito. Kan nagkatak mo tin iti abas tuta dito balay. Gimatang ka iti baro a cellphone. Nan, kitaak man. Bakit? Narita. Nagpintas mo't a cellphone da ito eh. Sigurado anangina da ito a cellphone lang daw. Uwan, bakit? May isa kadag iti kang ina na cellphone da ita. Hindi ka matanagan. Tay katangan kamot iti baro a cellphone mo. Talaga lang daw? Uwan, kakisuna na pigsa ti sideline ko ita. Iso nga igatangan kamot iti cellphone mo. Nay, Alona, sikamot ti masabat ko. Ala ka, Lando. Apa na ibagam kanyak dita? Papanam? Paano kiti trabaho ka? Apa, unam lang asino kang agdamag.
Sige, tamapan ako. Ay, huwag ka, papalaman. Mapanak mo ti trabaho ka legit. Anya, legit asasawam dita. Ti kayat kasawan, pudpud no, ama panak kag trabaho. Sana kaskan ka apang maranglaeng. Anya? Mercy, no ag-text saktukan ka. Umay ka adagos, ah? Ha? Anya nga min dayta? Basta, aday pakitakan ka. Sigurado adi mo magustuhan ti makitam. Matikawak iti bagbagam, alona. Hey, basta urayam ti text ko. Tao may kaadagos no tineksan kawan. Ibagak to no sa dino a lugar ti papanam. Marse, mapanak man nag-sideline ha. Ang mga numaladawak nga agawin. Aldong amin, daramidag. Wala kay. No mabisin ka, aday batik ang makan ni Jalamisaan. Siya kung tinagluto itay. Tapno di kan mabannog. Wala kay. Siya kunti makaam mo. Malamapan kakit din. Tamangan numaladaw ka iti papanam. Sige nga bakit. Mapanak ko. Di alona tinag-text kanya. Ha? Darasak ka no ti mapan ijay restaurant ijay ili. Naskan ka no amakitak jay bagbagana. Ay, awan mo't kit didakis na, numapan ko kitaan jay bagbagana. Di nakmat siguro lukwan laang ni Alona. Darling, agbusog ka. Adote ka na. Darling, nagsuga ko na. Adong tingin ko. Mabaling ka rin take out, darling. Ay, uwan darling. Yes. Iyawitam ni misis mo iti kanan na. Tapno. Lando, Ah. anya ti kayat asawan daytoy? Ah. Babaim ka di daytoy, abakat? Kuya Marce, Di ka makasao. Sika, aga-agaw ka iti asawa si kabakat. Anay, Marce. pungutan. Nagsakit. Marce, isarte mo matay ta. Di ka kumakiskandalo dito, ha? Darling, anawam ti asawam. Masaksakitan na. Darling, may gayam ti awag mo iti asawa ko. Daytoy pa'y... Nanay ko! Marce! Marce, pinuuram mo talaga tikawas ko. Awanan kay ti bain Lando. Sa balimat gayam a sideline tar amidam. Nag-sideline kay ti dayjay abakat. Isumit lagayam nga ado ti kwartam. Agyawit ka pa iti ado amakan. At dapay ka barbaro a cellphone mo. Pakawalan lang, Marce. Ginaragari na klang di dyan. Jack, mamatikan ka. Ala, pumanaw kan Lando. Di kan kasapulan iti biyag ko. Marce, pakawalan lang kanina, Marce. Di na ko mapapanawan, Marce. Sige, I love you. Di ka parintuman. Tadi ka matla mapakawan. Marce, pakawalan ako na. Sutad. Sana naman tinalaman ko rin ka. Agsing-sing buwit ako. Promise. Pex man. Marce. Oray lagro nga aben ngagpakawan ti asawa kanyak manang biyanang. Kaslatek kakimpet iti gurong ko iti papapanawag. Masyan lakmet lang arod kang kwana iso pinakawan ko metlaeng. Nagkare adinan ulitan ti inaramid na kan makiwin naswasan iti baket anak relasyonan na. Alakastan ti pagayam mo, Mercy. Nasaya at kakit di ang asawa, tanapakawan mo pa iti asawam. Nagbalin mo't kidya positibo ti amin. Gaputa nagkareng agbalbaliwan, kat nagpakawanan kan ka. Tinapatag, naurnusan ti amin kada kayo. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Mercy. Dito'y darama tayo. Manang! Biyana!